Hey! Hey! No! Hey! Hey! Huh, huh. Saan naman eh? Hiwi naman eh. Huh. Diba ito siya? Ito nga yun. Ito ka yun ang ito siya. Huh. Mira. Up. Oh, go. Hey! Come on. Woo! Huh! Yan guys. Dili gid lalim ang kinabuhi sa usa ka farmer, sa usa ka magdadaro, sa usa ka mag-uma. Munang usahay, makauna na ta nga murag, uy, luoy ka sila. Pero actually guys, kung na kung wala na sila, wala tayong makaon. So dapat mag-thank you ta sa ila gyapon kung una-unaon, di ba? Dili lalim lang kinabuhi. So ako dili man ko perminting nga magdaro kay di man gyud ko magdadaro. Pero at least kinahanglan nato karon ngitag kwarta, so magdaro ta. Atong hanaon guys nga kanang dili ang nga ikaulaw kung ang imong trabaho nagkahugaw-hugaw ka basta kay sa limpyo nga paagi. Labi na karon nga COVID. Ha! To the right, to the right. Pero guys shout out na lang ko na mga babae nga grabe kapilian nga mura di mo dawat sa ilang mga suitors, sa ilang mga panguyab sa ila tungod kay mga bulingit og dagway, tungod kay mga inani ang tiil. Los ninyo girls, ay mo pamili kung dili mo tantong lami. Nay uban nga mautog Manila, makatulog Manila magtagalog-tagalog nagmayo. Giputi lang gamay ang kanang kuan, giputi lang gamay ang pamanit. Pag abot na diri mura kinsa ng kwartahan sa nang datua. Di na mo sugot nga panguyaban sa mga yano lang, panguyaban sa mag-uma. Ay feeling nila, high na sila kay hayag nilang pamanit. Los ninyo girls. Naong, hala pilian ang inyong mga kauyaban nila. Napanguyab sa inyo diha nga kuan, gaputi ang panit kay narasulod sa balay kasi gigulag ML. Lami, pilian na sila. Kay kanang ML nila naman ipakaon sa inyo Shout out ko sa inyo guys kanang mga babae din pilian kayo mga hitsuraan. Ilang kapilion kay kanara mga hitsuraan, puti kayo nya, bukol kayong atubangan. Los ninyo girls. Paglana mo putot. Ha! Ha! Nya kana mga ha! Kana mga badge nga dili gid mo sukol sa mga lalaki kay kubalon. Hoy, pilas bagod. Kana mga pobre pero feeling mayaman na, feeling rich, ikaulaw ang ilang mga ginikanan kay farmers. Pag hilom ragod mo. Ha! Sa man nga baka hapon di mo kasabot og sa imong gusto nimo. Kasi laulan no na. Basta guys kung unsa inyong kahimtang, ayaw gikaulaw. Ang importante aning kamot mo sa maayo nga pamaagi. Dili magpalabig hinilas. Kung saan man imong pagkahilas kung wala na kay itak ang bugas. Sakon na may ulan is darwan. Tugay ulan. Ngala. Ngagaan mo gani? Sopas. Dali men sopas to. Ang kamot ba dia flavor na kaya. Untuk kulit bak kulit.
Mm. Guys, iabot na mong back up. Rain or shine, mag surko na, surko. Rain or shine, dayan ay. Lagi. Ha? Ang liog, ani, matani. Surko raman, ang lutoy eh. Yeah. Maraming backup po. Niabot na. Ang baka, ang liog, ani dyan. Ha! Ha! Hindi, sindikaan nga, sulti naman. Ha! Alam yung kwan mo. Papanit na ba niyo gamit mo? Yung kain baka ba? Dito na, dito. Hay, hay! Hay, hay! Hay! Wala! Magsurko naman sa surko. Eh! Ayun. Hay! Ayaw! Yapat ko dili ka ng baka. Ubo ang daro. Ay makapasal din ako. Ano naman na Ang tulog din eh. Dot. Ang sama na ba na? Di na maulian. Pagsukunin niyo. Pagbayan din mo anak ba? Yapay sa Facebook na surko. Ay nang nabiyak. Ayun, tanggali. What? Paulit mo naong anak basta. Hindi para ba din ang baka? May backup po. Lutan, yun ang baka kay. Hindi pa ang anak. Ay, dali na. Ay buhat ang gabya. Ayun ka na. Mura na pagkabuang kanin. Gusto niyo Hey! ako kaya ang baka. Hey, dali na. Wasan. Hey! Hey! Basta ng baka. Liit ayo. Hey! Ay nagdula. Hey! Hey! Heyo! Usa kay ko diha. Uy, yes ko ka bakit ko diha. Dili lagi. Dito ako bang. Sina. Dili lagi. Adi aw. Sina ba? Ya Allah. Dito mo. Nilay ya akin. Ayo dito balik na dito. Mugang ko. Taas mo. Awa may tago ko man diyan. Hey! Ayaw dun. Makakaluwi tayo. Lagi. Dili lagi na. Kuna bilang na. Hey! Dili lagi mo. Hey! Dili ko dapat ako. Hey! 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 Ano na eh? What? Di man magadaw na baka kaya Kailangan mo. pa na siya kay hulog mo tayo. Yawas. Hoy! Hey! Baling. Hey! Hey! Abay ako kalikot. Hey! Nakakakita sa ako. Nagisi ako sininaw ng yawa kami. Sak. Oy. Sige! Hey! Hey! Panay. Hey! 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 Napanitan niyo ba na bang? What? Ini. Umikot. Uy. Bitawan. Dili. Ayan na rin. Ibak-ibak try. Hey! Hey! Uy, di kayo. Uy, di ka baka. Uy, down. Uy, gusto tawag. Uy, di baka naman ay. Huwag na. Luoy. Tel! Dapat ka baka. Luoy, oy. Luoy na kang baka. Uy, ang dami na lang luoy. Uli naman ba eh? Oh! Ay, di
Paano kayo ba natin? Takbo naman, takbo naman. Hoy, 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 hoy. Ang baka ba? Ikaw yung Hoy, hoy. Oh, ho, ho. Madro kan. Ano kanyo? Ano kanyo? Lima. Ikot anang kabayas ya. Ay, Nauna nga sa kulit. Jaro. Mau eh. Sandalo, sandalo. Oh.